Niadtong panahona, mipakanaog og sugo si Emperador Augusto. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton og himalatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siyag mga kadagguan sa mga Hudeo sa paghangyo kang Hesus nga muadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon. Kining tawhana, angay gayud nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato. Busa, mikuyog si Hesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Hesus og pag-ingon. Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ug mauman gani hinungdan nga wala gyud ko mangahas sa pagduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ilalom usab ako sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung sugoon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. Og kung sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Nahibulong si Hesus sa iyang pagkadungog niini. Unya, miatubang siya sa mga tao nga mikuyog kaniya og miingon. Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini, bisan gani sa Israel. Hinumdumi kini. Daghan ang mga but gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinuon ngadto sa kangitngitan. Diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon. Ug miingon si Jesus sa opisyal, Pauli sa inyo, ug mahitabo ang imong gituohan. ug ang sulugoon sa opisyal na ayo ni adtong taknaa.